Hello, mayong gabi. Mayong gabi mga kahigalaan, mga kaigsunan. Kumusta? Kumusta kamo? Salamat sa Ginoo nga nagkiauban usab kita nining taknaan, nining adlaw o akong mga panghinaot nga kamo anaa sa maayong mga panglawas o ako mo nga gidasig no nga mo tan-aw nining moong tuon sa pulong sa Ginoo, pamati usab sa mensahe sa pulong sa Dios, tungod kay diha sa atong pagpamati magikan ang atong pagtuo kang Kristo. So kung ang atong ginapamati mga igsoon dili iya ni Kristo, mahitabo nga magbaton ko tag pagtuo sa mga dili pagtulunan ni Kristo. So importante matod sa pulong sa Ginoo nga ang atong pagpamati, atong pamation ang mensahe, matuod nga mensahe, no? Ay matod sa suwat ni Apostol Pablo diha sa libro sa Roma, ato sa mga taga Roma, kapitulo 10, bersikulo 17. Atong mabasa, busa ang pagtuo nanggikan sa pagpamati sa mensahe o ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Muna nga kung magidasig sa pagpamati sa makadyot, ini mubo na to nga diskusyon no sa pulong sa Ginoo. O atong pasalamatan ang Dios sa iyahang kaayo, sa iyahang gugma, sa iyahang grasya matag adlaw. Magisgot ta karon og grasya sa Dios no, sa atong nasabtan, atong palawman, atong pagsabot may tungod sa grasya no ug sa kaluwasan. So wala tayo laing ipaambit dinhi mga higala kundili ang mga sulat pagtulunan diha sa Biblia. Okay, so muna nga makalao mo nga ang ato ang gipaambit dinhi, kasalig mo nga dili ning gikan sa laing mga sources no, kundi gikan gid kini sa pulong sa Ginoo. No? So kung nakay Biblia dinha, digital man na, nasa cellphone, nasa tablet, or kanang printed nga kopya sa Biblia, pwede na nimo kuhaon o sabayan nimo ang atoang pagbasa o pagkat-on sa kasulatan ining kagabion. So ato pud mong gidasig no sa pagpaambit no sa inyuhang mga nakatunan, dili lang inyuhang tipigan sa inyong kaugalingon ang inyong mga nakatunan, kundi ipaambit usab kini ngadto sa uban. So kung kaya ninyo nga isaysay ang mga pagtulunan nga inyong nabati dinhi, mas labing maayo nga inyong ipaambit sa inyong mga mahal sa kinabuhi tungod kay nanginhanglan pod sila sa matuod nga mga pagtulunan. Ug dili niyo kaya nga inyong isaysay, pwede ra niyo nga inyong ipaambit kining atong pagtuon pinagi sa pag-share niining maong video nga ato ang gihimo karon. Okay, so ato ang paghisgutan karon nga kagabion no, tay gamay nga notes dinhi. Ato ang tan-awon no ang unsa man ang mahitungod sa atong mga kaluwasan. So walay lain nga topic kung maghisgot kita og pulong sa Ginoo, kundi ang topic nga atong mahisgutan diha sa Biblia mao ang kaluwasan. Tungod kay mao kini ang sentro nga mensahe diha sa pulong sa Ginoo, ang pag-anhi ni Ginoong Hesukristo aron sa pagluwas sa mga tao. So magisgot ang ganita karon og Bible study o pagtuon sa kasulatan. Ang sentro gyud sa atong pagtuon mao ang kaluwasan nga atong gikinahanglan. Okay, so welcome dinhi sa ato ang mubo nga tulumanon mo ang gudlo sa kamaturan. Naay mga pangutana usab ato ang paningkamutan nga atong matubag ang mga pangutana no, pinaagi sa pulong sa Ginoo, dili ta maghimo-himo usab og atong mga tubag dinhi. So ang ato ang payon sa Ginoo nga makahatag kita ninyo og tubag pinasikad sa kamatuoran diha sa kasulatan. Now ablihan nato ang mga Biblia no, diha sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Efeso. So naani sa Bag-ong Testamento diha sa kapitulo 2 bersikulo 8 no. Gisulatan ni Apostol Pablo ang iglesia sa Efeso.
no? So diha tas kapitulo 2 bersikulo 8. Ato kining basahon, no? Okay, so naingon dinhi kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Okay, so muna ato ang bersikulo nga ato ang palawman, ato ang kutkuton ang lawom nga kahulugan niini unsa may gipasabot gyud sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Unsa may kalabutan niini sa ato ang mga kinabuhi. Labi na kay kita usab nakita sa nakita karon sa pagpamalandong, pagpaniid, pagkat-on, pagtuon. So unsang paagi man gyud ta makadawat sa kaluwasan. Now, ang ato ang pagatan-awon karon, balik ta sa atong tema nga kaluwasan sa silot tungod sa grasya. Kaluwasan tungod sa grasya. So magisog kay itang kaluwasan sa unsamang mga sa manang kaluwasan nga atong gisgutan. Ang unang-una kaluwasan gyud na mailain atong gisgutan kaluwasan gikan sa silot nagitagana sa Dios alang sa mga daotan, alang sa mga makasasala. Ang tungod kay ang ato ang mga sala doon na gid kini bayad, no? So doon na gid kini bayad. Dili mo labay lamang kawang ato ang mga dili mo labay lang nga walay tukma nga giandam ang Dios para niini. So naagi na gitagana ang Dios nga silot. Muna nga magisgot kita karon og kaluwasan, no? So sa niagi ato ang gisgutan nga nakabaton kita og nakadawat kitag pagkamatarong pinaagi sa ato ang pagtuo kang Kristo. Dili pinaagi sa ato ang mga pagtuman sa gisugo sa balaod. Dili pinaagi sa atong paningkamot. Now, atong tan-awon, no? Naingon diha atong balikon pagbasa kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Now, nganong naluwas man kita tungod sa pagtuo? Nganong maluwas man ang tao tungod sa pagtuo? So ato lamang hinumduman ang ubang mga video nga naunan ini. Ato ang gitun-an nga naluwas ang tao, no? Tungod silang pagtuo. Ngano man? Kay gihimong matarong sa Dios ang usa ka daotang tao, usa ka masasala pinaagi sa iyang pagtuo kang Kristo. So wala pa ngayuhi sa Dios og absolute righteousness o hingpit nga pagkamatarong ang usa ka taong daotan nga nasayran niya nga dili makahatag niini. So iyang gimatarong ang tao pinaagi sa iyang pagtuo, pagsalig ni Kristo. So muna nganong naluwas man ang tao, ang pulong ni Apostol Pablo dinhi, pinaagi sa pagtuo naluwas kamo. Ang pulong diha naluwas. So ang pulong naluwas, tan-aw nato kanang naluwas na, no? Nauman na. So sa dihang mituo ka, misalig ka ni Kristo, diha nadawat nimong kaluwasan og ang tawag ni ana, ang hingalan ni ana naluwas. Tungod kay humana ka giluwas ni Kristo. Now, so mo na, no, ang una nga atong makita nga naluwas sa pagtuo tungod kay gihimo kitang matarong. Anong mayon kog kita tungod kay ako nagtuo, kamo usab nagtuo. So gihimo kitang matarong sa Dios pinagi sa pagtuo. So tungod kay nahimo natang matarong, dili naman ta daotan atubangan sa Dios. So silutan pa ba ang nahimong matarong or giilang matarong sa Dios? So wala na silot ang tao nga gimatarong sa Dios. Now, atong dugangan sa pag tan-aw, no? Kung wala mo katanaw sa ubang video, atong tan-awon ang gisaysay dinhi sa suwat ni Apostol Pablo lang yapon diha sa Roma 3, no? 22. Okay? So nag-ingon diha, gihimong matarong sa Dios ang tao pinagi sa ilang pagtuo. No, kang Kristo Jesus kay managsama man ang tanang tao, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. So naipulong dinhi sa bersikulo 24 nga nigon, grasya nga gigasa.
Muna. So muna ang gipasabot ni Apostol Pablo sa tong gibasa sa Efeso 2:8 nga dunay grasya nga gigasa sa Dios. No, ato nang palawman ang mga pulunga tungod kay munay maghatag na tuog lawom usab nga panabot nga dili ta musalig, dili ta mulaom sa ato ang maayong mga binuhatan. Kanang pulong grasya, kanang pulong nga gasa. So daghang mga tawo nga nagunahuna nga maluwas, pipila ka mga tawo nga atong gikasugat, halos nila kasagaran mingon nga ang kaluwasan pinaagi sa pupaningkamot, pinaagi sa kaugalingon nga mga sakripisyo. Ang kaluwasan pinaagi sa pag buhat sa mga kasuguan nga imuha gayud nga sundon ang tanang gisugo sa Ginoo. Pero bisan nasayod sila nga di sila katuman, sila niingon nga maluwas sila pinaagi niini. So klaro diha no nga nganong naluwas ang tao pinagis pagtuo tungod kay pinagis pagtuo gihimo kitang matarong sa Dios. Kanang pulong nga gihimo dili kita mo inaghimo ni ana. Ang Dios mo inaghimo ni ana. Kay wala man ta kahimo sa atong pamaagi. Gihatag sa Dios ang balaod aron nga mahimutang matarong kung tumano nato kini. Pero kay wala man ta katuman sa gisugo sa balaod. Sumuon ta ato ang paningkamot pero wala man ta magkakabot sa maong pagkamatarong aya sa Dios. Busa ang grasya sa Dios mao kining kaluwasan, no, pinaagis pagtuo. Kay des pagtuo gihimo kitang matarong sa Dios. Now, nganong naluwas ang tao pinaagi sa ilang pagtuo ni Kristo. Sa ikaduha nga atong tan-awon, no, ato ang makita nga rason na dinhi sa Juan 3:16. So pamilyar kaayo ninyo kining mao nga bersikulo kay sayod ko nga basin bata pa mo nga nakakatuon na mo niini, nakamemorize na mo niini. Now, atong basahon ang sulat ni Apostol Juan sa kapitulo 3 bersikulo 16. Mo kini kay gigugma pagayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga muto kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Muna atong mabasa. So sa piyong-piyongan pa nato na maong bersikulo sag-o gina nato. So naot dili lang taman sa atong pagkasag-o kundi ato ginang na sabtan, no, ang maong kahulugan ining mao nga bersikulo. So natay makita dinhi nga phrase or grupo sa mga pulong nga naingon aron ang tanan nga muto kaniya dili malaglag. So nganong ang tao naluwas pinaagi sa pagtuo ay mao man nisulti sa pulong sa Ginoo ang tanan mutuo ang Kristo. Mao ang pinadala sa Dios nga mao ang manluwas dili malaglag. So kanang pulong nga dili malaglag naluwas na. So mao ginay klaro nga tubag, no? Dili na ta maghisgot pa og lain nga mga rason nganong naluwas. Kay basin ningon ta nga naluwas to kay buutan, kugihan, maayo manggihatagon. No? So ningon diha sa atong basahon, no? Aron ang tanan nga muto kaniya, muto kang Kristo, dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So klaro ang gitudlo sa mga bersikulo nga kining dili pagkalaglag mao pud ni ang pagkabaton sa kinabuhing walay katapusan. So hinaot nga ato gining na sabta, no. So now padayon ta, no. Sunod nga atong makita diha sa bersikulo 8 sa Efeso 2 nga atong gibasa, no. Ato ang makit-an nga ningon diha naluwas kita, no. So ang sulti sa kasulatan naingon kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. So niya na dinhi ang pulong grasya kaniha atong nakitaan pinaagis pagtuo naluwas. So kanang kaluwasan pinaagis pagtuo ni Kristo mao kon ang pagpadayag sa grasya sa Dios. So unsa man ning grasya, no? So kining grasya ikan kini sa naipulong Griego nini nga
charis, no? Charis. No? So diha ang pabor, no? So atong sabton ang pulong karis na diha ang goodwill, no? Goodwill of God, no? So muna ang charis. So ato ang tan-awon dinhi, no? Okay, nara. So grace, no? From the Greek word charis, okay? Ang pronounce is charis. Okay, so pleasure, no? Muna ang, no, pagkahimuot sa Dios, no? Pleasure. Goodwill, no? Loving kindness, muna ang mga pulong na ay kalambigitan sa pulong charis, no? Okay, so napadinhi, no? Favor, okay? Gift, grace, okay? So mo kana ang kahulugan sa pulong grasya. Now nagisgot ni ini si Apostol Pablo, no? Aron masabtan nato ning grasya. So ang grasya dili kini ikan sa buhat sa tao, no? Mo na ang gisulti, no? So isulti sa bersikulo 2 sa Episo, bersikulo 8 sa Episo 2, no? Ang kaluwasan dili tungod sa mayong buhat kay grasya. So makita nimo ang contrast nga ang kaluwasan dili maayong buhat kundi grasya. Okay, so tanaw na to itong gibasa ganihan na ingon dinhi sa Roma 3:24, apan pinagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Grasya nga gigasa, duha na siya. So ang grasya dili gikan sa ato ang paningkamot kundi mao na ang kaluoy sa Dios. Dili na buhat nato kundi mao na ang pabor sa Dios. Mao na ang grasya, no? So nakita nato nga nagisgot kini nga dili kining atong kaluwasan or ang tao maluwas dili tungod sa maayong buhat, no? Kaya ang gisulti diha gasa man kini sa Dios. So aron masabtan nato itong basahon ang Roma 4 bersikulo 4. Ningon ang tao nga nagtrabaho suhulan, apan ang soul dili maisip nga gasa kay iya man kining gihaguan, no? So makita nimo nga kining kaluwasan nga giingon dinhi dili gikan sa inyong buhat kundi dili gasa sa Dios. Muna ang sulti sa Episo 2:8. No? So ang kaluwasan dili buhat sa tao, dili buhat nato, walay ato, walay gikan nato. So dili kini inyong buhat kundi dili gasa sa Dios. Mao na ang grasya, no? So kung imong tan-awon ang kaluwasan pinagis pagtuo, grasya na sa Dios. So ang grasya sa Dios gikan sa iyahang kaluoy, gikan sa iyahang pabor, gikan sa iyahang gikahimutan, no? Pagkahimuot, mo na ang grasya. So ang kaluwasan pinagis pagtuo dili gikan sa atong mga buhat kundi dili gasa sa Dios. Now ang gasa matud pa ni Apostol Pablo sa Roma 4:4, ang tao nagtrabaho suhulan, apan ang suol dili maisip nga gasa kay iya manggihaguan. So ang gasa di ay dili gikan sa paghago sa tao. So kung imuha gani nang gihaguan, dili na matawag nga gasa, suhol na siya. So kanang ato ang gidawat or dawaton nga kaluwasan, gasa man na siya sa Dios. So tungod kay gasa man, atong masabtan nga dili kini gikan sa atong hinaguan. Walay hinaguan sa tao kay gasa man. So
So at least masabta nato unsa nang grasya, unsa nang gasa, unsa nang mga butanga nga dunay dakong kalabutan sa atong kaluwasan. Aron dili ta magsigi og nahuna nga natay atong paningkamot. So, klaro ba nga ang gasa dili gikan sa hinaguan sa tao? Dili kay kung gikan sa hinaguan, suhol na. So, ang gasa dili bayran. Dili bayran. Ang anong dili bayran kay human naman gibayran. So mo ang gasa. Kung na mohatag nimo gasa, dili ka mangutanag disan ni gipalit. Kay human naman anya gibayran. So dili na ka mobayad yana. Tagsa ra gyud mga gasa nga tuang bayran, no? Sumo ka na atong kaluwasan. Ang atong hunahuna, no? Sagaran sa mga hunahuna sa kadaghanan. Ingon sila maluwas sila kay tungod sa ilahang gibuhat ng mga maayong mga butang, no? Nagtabang sila sa mga kabos, naghatag sila ng mga donasyon, nagsimba sila kada Domingo, no? Grabe ang ilang mga sakripisyo. Umuna nga mubati sila nga luwas ko ani. Pero kanang tanan tubangan sa Dios, wala gyapon na makakabot sa iyahang pagkamataron. So muna nga dili gid na makaluwas sa tao. So muna ay gasa. Ang gasa dili magikan sa ato ang mga paghago. So ang kinabuhing walay katapusan, gasa usab sa Dios. So dili kasilutan, tagaan kas kinabuhing walay katapusan. Kanang duha pareha nga gasa sa Dios. No? So atong basahon diha sa Roma 6:23. Ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So giklaro dinhi nga ang atong mga sala, atong pagpakasala, doon nagyoy bayad nga mao ang kamatayon. Mao kini ang pagkahimulag sa Dios, layo sa Dios. Mao kini ang pagkalaglag. Nga hangtod sa hangtod magantos ang usa ka binuhat nga gisilutan sa Dios. Now, ang pulong dinhi apan ang gasa sa Dios, nagisugot ni apan. So kuhi kini sa bayad sa sala. Kining pulong apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. So klaro nga gasa sa Dios ang kinabuhing walay katapusan. So angay nato hinulusulan mga igsoon, mga amigo, no? Hinulusulan nato nga ato ang utrohon ba kanang pulong hinulsol mo man kana ang pag-usab sa ato ang pagpabag-o sa atong mga panguna-una, pag-usab sa ato ang mga gituohan nga dili sibo sa pagtulunan ni Kristo mo kana ang paghinulsol, no? So gawas sa pagbiya sa sala, no? Mo man na ang pinaka familiar nga pagsabot mahitungod og paghinulsol, pagbiya sa sala. So ang pagunahuna nga maluwas ta pinagi sa ato ang mga pagpaningkamot, makadawat ang kinabuhing walay katapusan pinagi sa atong mga sakripisyo. Angay nato na hinulsulan. Dili man na iya ni Kristo nga pagtulunan, no? So ang pagtulunan ni Kristo nga kining kinabuhing walay katapusan gasa, no? Dili siya gikan sa atong mga paghagaw, gift, no? Gasa, dili siya gikan sa imuhang kakugi mo adto og mga tawag sa simbahan, kakugi mo tabang sa imong isig ka tawo, no? Kaya naman ang kinabuhing walay katapusan gasa. So dili po di makaplagan ato sa lain, mato dinhi nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So kining kinabuhing walay katapusan dili ni makaplagan nga ato sa laing tao. Dito sa laing mga
pundok kay dili man pundok ang giingon dinhi nga makaluwas, dili relihiyon usab ang giingon dinhi nga makaplagan nimo ning kinabuhing walay katapusan. So makaplagan nimo ning kinabuhing walay katapusan, anaan lamang kini kang Kristo. Now, ato paging dugangan no kay aron nga makadawat gyud ta sa kamatuoran nga wala gyud tay mahimo alang sa atong kaluwasan. So, atong tanawon suwat ni Apostol Pablo nga to kang Tito diya sa kapitulo 3 bersikulo 4. Apan gipadayag sa Dios ang iyang ngatong manluwas, ang iyang gugma o kaluoy. Inyong basahon ni sa bersikulo 3, nagisgot kini sa pagkadautan sa tao, pagkadautan nato. Nga wa ta makakabot sa pagkamatarong sa Dios. Sumuni sa bersikulo 4, niingon na apan gipadayag sa Dios ngatong manluluwas ang iyang gugma o kaluoy. Giluwas kita niya, bersikulo 5, kini dili tungod sa bisan unsang maayong buhat, no? Kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kun dili tungod sa iyang kaluoy. No? So kinahanglan gyud nato biyaan gyud nato ang mga gituhan nga giluwas ta sa Ginoo tungod kay maayo atong mga buhat, maayo nga ato ang magawi, no? Wala kontra nga tao, no? Manggihatagon ta, no? So kung imuha gyud na mapalandungan kining maong bahin sa kasulatan, giluwas kita niya. Kiman ninyo Tito 3:5. Giluwas kita niya dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat. Bisan pag moatubang ka sa Dios karon unya mohisgot ka sa imong maayong mga nabuhat, dili man na mo iyahang balansihon kung maghisgot ng kaluwasan. Dili man na mo iyahang tan-awon, no? Kay iyahang gitanaw ang iyahang kaluoy, no? Kaluy-an ta kay wa man ta katuman sa mga kasuguan niya. Bisan unsaon natong paningkamot wa man gid ta katuman sa mga kasuguan, no? Sipyat man gid ta, pirti natong lamia karon pero sipyat ta sunod adlaw. Apit na ta matuman nato ang siyam kasugo ang napo kasugo. Siyam na itong natuman pagkasunod adlaw nasipyat naman punta, no? So angay gyud nato na biyaan hinulsulan no nato ng mga dili iya ni Kristo kay mga magtutuo man ta ni Kristo. Halos tanan sa mga tao sa Pilipinas gawas sa mga wala mo tuo ni Kristo nga mga grupo sa mga tao, pero nailhan ang Pilipinas nga Christian country. Dapat untapod mailhan ang mga tao nga nagsunod gyud sa pagtulunan ni Kristo kay isod kayo tagon ta Christian country pero dili pagtulunan ni Kristo atong gisunod, dili pagtulunan ni Kristo atong gituman, no? Kay naatay gituman ba nga tuang mga kaugalingong mga panabot labi na sa gitudlo pod sa uban nga mga pundok nga maluwas ta pinagi sa tuang mga pagpaningkamot mayong buhat, no? So giklaro dinhi nga giluwas kita niya dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat. So sa pagbuyon kag daghan kaayo kag nabuhat di man to mo'y gitanaw sa Dios ng mga maayong buhat, dili ang iyang kaluoy, no? So giluwas kita niya pinagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab ug makabaton og bagong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. So ipakatawo ta pag-usab sa Dios, no? Gianak ta pag-usab, dili anak sa lawas nun kundi gianak ta natawo ta pag-usab diha sa Espiritu, pinagi sa Espiritu usab. No, kay mga patay man ta, no? Matod pa sa Episodos 1, patay ta sa Espiritu tungod sa atong pagkadautan ug pagkamakasala. So mangutana ta nganong niingon si Kristo nga kinahanglan matawo pag-usab ang tao aron makasulod sa kingharian sa langit. Unang-una, patay ang tao tungod sa pagkadautan ug pagkamakasala. Kinahanglan nga mabuhi ta pinagi sa Espiritu Santo, no? So bersikulo 6, kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato pinagi kang Hesukristo nga iyang manluluwas. 7,
Pinaagi sa iyang grasya isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. So hinaot nga klaro ni sa inyo ha kung na mo Biblia diha gyud basahan ni pagbalik Tito 3:4 ngadto sa city. Pinaagi sa iyang grasya, dili pinaagi sa atong mga buhat, dili paagi sa ato ang mga pagkugi, pagpaningkamot, no? Pinaagi sa iyang grasya, isipon kitang matarong. So kanang pulong nga isipon, ideklara ta sa Dios, ideklara ta nga walay sala. Sumo ka na ang himuon, gihimo kitang matarong sa Dios. May pasabot ng gihimong matarong sa Dios ang tao. Gipapas ang sala. Gawas ang gipapas ang sala, giila nga walay sala. Giisip nga walay sala. Pinaagi ba sa pagbuhat sa balaod? Dili. Pinaagi sa pagtuo kang Kristo. So, ngayon diha, pinaagi sa iyang grasya, isipon katang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan. So, kanang resulta sa pag-isip sa Dios nato nga matarong, mao kana nga makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan. So, klaro gid na nga mao na ang atong ginapaabot, no? Nga makapanag-iya ta ng kinabuhing walay katapusan. So, klaro ba nga pinaagi sa grasya, no? Dili pinaagi sa paningkamot, nga giisip tang matarong sa Dios. O kining atong pagkamatarong karon nga nabutunan, pinaagi sa pagtuo ni Kristo, makapanag-iya kita kinabuhing walay katapusan. So dili kini mensahe sa usa ka relihiyon nga ang uban miingon nga mao na ang ilahang mga pagtulunan, pero mensahe kini diya sa kasulatan kung ikaw usa ka magtutuo ni Kristo, angay nga imuhang pagkatun-an ang kasulatan kay mao kini ang pinaka labaw nga otoridad. Walay tao nga labaw sa pulong sa Dios. Walay tao nga labaw, walay pundok nga labaw sa pulong sa Dios. So kung ang imuhang nasayran na pagtulunan, no, nga itudlo sa imuhang mga magtutudlo, panahon kini nga imuhang pagatimbang-timbangon unsa man ang mas maayong sundon. Pagtulunan ba nga iya sa tao o pagtulunan nga iya sa Dios? So kung ikaw magtutuo sa Dios, magtutuo ni Kristo, pagtulunan ni Kristo ang imong sundon, dili sa tao. No? Pagtulunan sa manluluwas. So imong tan-awon nga unsa man di paagi sa Dios nga aron maluwas ko. Tan-awon nimo kay ang tao daghan gi una daghan gi suwat nga paagi sa kaluwasan, susihan ang inyong mga nahibaw-an nga paagi, madaghan kaayo. Pero ang gitudlo sa pulong sa Ginoo kini yung pagtuo ni Kristo. Wa naman hisguti nga pagkugi, paningkamot, sakripisyo, atong simbahan, no? Tumano nimo tanang mga unsa pa diha lista sa mga tulumanon diha sa ato ang mga relihiyon aron maluwas ka, pagkalisod, no? Pagkalisod gyud kun kana mo ato ang saligan. Wa ta hopeless ta kun kana, no? Ay bisan ra ang simple nga balaod gani sa atong simbahan di na to matuman, no? Balaod ra na simbahan, ha? Unsa pa ka ang balaod sa Dios? So mo na, no, nga atong balikan, no, nga kining atong kaluwasan diya sa Episodo 8, grasya kini sa Dios o pinaagi gyud kini sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Dili kini inyong buhat, no, dili kini inyong buhat, dili atong buhat, dili ikan sa atong mga buhat, kung dili gasa sa Dios. Ang lawason nimo sa bersikulo 9 nagingon, walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga.
sa inyong mga paningkamot. So kana palang daan, klaro na kayo nga kung ikaw maluwas sa umabot nga panahon, makadawat ka sa kinabuhing walay katapusan, nagisaad sa Dios sa mga magtotoo. Walay tao nga moingon nga naluwas ko kay mo ni maayo kayo dito sa kalibutan, mo ni manghihatagon kay ko. Walay makapasigarbo sa kaluwasan nga naman. Klaro kayo, dili bunga sa atong mga paningkamot. So hinaot nga naka hatag kini og igong kahibalo o pagtulunan alang sa kaluwasan sa inyong mga kinabuhi. O ako magapanghinaot nga ato gyud nga mahangop ang pagtulunan ni Kristo. Atong dawaton ba hatagan nato bili gyud ang iya ni Kristo kay magtotoo man kata ni Kristo. No? So kung naagad kay Biblia da sa inyo ang ako ang sulti kung dasig ayaw sa tuon ako. Kay bo man ko nga naa kay gituuhan lain. No? So ayaw sa tuon ako. So siha, abliha ang imuhang Biblia, no? Tanawa kining maong mga bersikulo, tun-i, sabta, pangayo og kaalam sa Espiritu Santo, kay ang muhatag og panabot ang Dios man, ang Espiritu Santo man maoy magtutudlo gyud nga gihatag sa Dios alang sa mga magtotoo. Katuni kining maong mga pagtulunan. Pakisamaha ang batasan sa mga magtotoo sa Berea, no? Ang magtotoo sa Berea kanunay nung ipahinumdom nga mudawat sila sa mga magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero uli nila sa ilang balay, mag-abli sila sa kasulatan, ilang susihon kung tinuod bagayod ang gisulti sa mga apostoles nga nagsangyaw. No? So, mo na ang nindot nga pamatasan. So kuning inyuhang nabati, susihan ni diha sa inyuha, no? Ayaw tuo sa ang ipang saysay kung dili nimo imuhang nakit-an usab diha sa pulong sa Ginoo. So kung nakit-an nimo mga maunang kamatuoran, ang sugo sa pulong sa Ginoo nga ato ang hinulsulan ang mga sala nato. So ang pagtuo sa sayop usa na kasala. Mao na ang pagsalikway sa kamatuoran. So pag-ingon sa mga apostoles hinulsuli ang inyong mga sala, katong sala sa pagsalikway ni Kristo ug sa iyang mga pagtulunan, ug dawato nila ang mensahe sa maayong balita. Sama po niya na ato ang buhaton. No? Hinusulan po nato ato ang kuhaon ng dili iya ni Kristo, atong tanggalo na. No? Kay padayon man ta og supak yun sa mga kaubuton ni Kristo. So nga to karon nga tanaw na tuon sa iya hagid ni Kristo. So nagapanginaot ko to sa sunod higayon magkauban na punta. Pagdasig nako nga padayon mo magtuon sa kasulatan. Kay nga mo ni ato ang giya. No? Unya ang inyong mga nakatunon karon ayaw hikaw sa uban, paambit usab. O tangi ang sunod nato nga diskusyon. Unya napaman ang ato ang mga una nga mga pagpaambit sa pulong sa Ginoo sa ato ang wall. Pwede ninyo balikan, paminawon aron nga madugangan ang inyong makatunan. So daghang salamat. Ako i-greet dahil si Sir Vincent, mayong gabi dia sir. Salamat gyud sa pagtan-aw, no. So dinhirat taman o ako magapanginaot nga ang Dios magaban kaninyo o magapanalangin sa inyong matag usa ka panimalay. Mayong gabi kaninyong tanan.